ang nagserbisyo nga tinud-anay sa itong lungsod sa Merida. Numero 8 sa itong mga balota, magpapili pa ko sa pagkakonsehal karong umaabot ng Mayo 12, pagkakonsehal Imaribo and Rosales. May gabi na itong tanan. Magpasalamat ta, unang pasalamat ta sa itong labaw nga nakahitasan ng itagaan ta. Maayo na nga panahon. Yun nga ta ganina, pero pasalamat ta nga maayo na ang panahon karong gabi una. Sa atong kapitan dere, magpasalamat ko sa iyang endorsement sa MDT karong Mayo 12. Sa akong mga kauban, sa atong umabot Congressman Richard Gomez, atong umabot Mayor Marton Solania, Rodrigo Incislao, atong Vice Mayor, o akong mga kaubanan diha sa konseho. Sa gingon pa kanina ni Nini Batoy nagsulti nga kadaghanan ko ninyo nakatilaw na sa atong Vice Mayor. Yawan ko kung siya natilawan sa Vice Mayor sa serbisyo na ekonomiya sa pila ka tuig nga siya diha namunuan diha sa atong lungsod sa Merida. Ni Mayor Tony po nakatilaw na po mo sa iyang serbisyo. Labi na sa atong umabot mayor, nakatilaw na po mo sa iyang serbisyo. O kanamo karon nga incumbent nga konsehal diha sa lungsod sa Merida, nakatilaw na po mo sa among serbisyo diha sa atong lungsod sa Merida. So as representative sa mga katawhan, isip ipili ko ninyo ni atong unang panahon sa piniliay na ako'y obligasyon pagpasabot diha kaninyo ug sa inahitabo diha sa atong lungsod sa Merida. Tinood ba? Sakto ba na? So mo bitaw may ko nga public office is a public trust and all government employees and officers are accountable to the people. Kay ang gobyerno sa lungsod sa Merida, ang tag-iya nena, dili ang mga opisyalis nga naglingkod diha, kundi ang tag-iya sa lungsod sa Merida, mao ang katawhan sa atong lungsod sa Merida. Tinood na? So amoy tag-iya sa atong lungsod sa Merida, so doon na mo'y katungod nga masayod mo o giunsa pagasto ang kwarta nga inyong gibayad diha sa atong lungsod. Sakto? So inikato ninyo nito, mubayad mo buhis. Daghan mo bayran mo, himo mo tindahan, mubayad mo buhis. Karon inyo sa nang obligasyon o inyo nang katungod pagpangutana sa mga tao o sa mga opisyalis diya sa lungsod sa Merida o giunsa paggasto ang kwarta nga inyong gibayad sa atong lungsod. Kay kamuman mo'y tag-iya sa gobyerno. Sakto? So muna nga ako akong gilay daw o nila pa gilay daw nako ang predicate nga muingon sila nga na pataka ko ng istorya nga namumba ko dili man kay that is the right of the people as enshrined in the Constitution. Naman Constitution, gibutang ginasa sa Constitution nga kamong mga katawan sa atong lungsod mo italiya sa atong lungsod sa Merida, di ba? Public office is a public trust. The Philippines is sovereign republic, is sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. So kanang katungod diha sa atong lungsod sa Merida, gikan na ninyo kay kanang mga opisyalis sa lungsod sa Merida, wa na sila kung wa pod mo ang ilang power nakagikan sa katawhan sa atong lungsod sa Merida. Mao nga kami isip naglingkod diha sa atong lungsod sa Merida, kami mo naghimo sa budget sa atong lungsod unsaon paggasto ang kwarta sa atong lungsod sa Merida. Motong ipasagilan ko nga wa kuno na ko i-approve ang budget sa 2025. Unsaon pag-approve na mo sa budget sa 2025 nga inig patawag na mo sa mga department head o unsaon paggasto nila sa kwarta nga gigahin sa ilang departamento, dili man sila mutungha sa konseho aron dipinsahan nila o giunsa paggasto ang kwarta diha sa lungsod sa Merida. Na kami dili man igo naman may mangutana aron doon namin ikatubag sa mga tao o giunsa paggasto ang kwarta diha sa lungsod sa Merida. Like for example sa Department of Agriculture, kay bao kita nga atong lungsod sa Merida is an agricultural municipality. Karon inipapanghatag ang budget sa seeds perting gamaya, ang budget sa fertilizer perting gamaya,
karon ang mga mag-uuma mga to sa agriculture sa DA mga yung seeds, mga yung fertilizer, wa na ikahatag kay gamay ra ang i-budget. Kay ba mo asa ang budget nga dako? Ha? Kay ba mo asa? Tuwa sa infrastructure kay tuwa dito ang daghang kwarta. Di ba? Naa dito ang kay ba na mo na. In the same way nga pareho sa national government na supposed to be, it is enshrined in the Constitution nga ang dako ginunta nga budget aron makahibaw po ng tanan, ang dako yun nga budget unta naana sa Constitution mao ang budget sa edukasyon. Kaya importante ang edukasyon sa nasod sa Pilipinas. In the same way sa local level nga tagaan unta nato og dakong budget ang edukasyon sa atong mga kaigsunan dinhi sa atong lungsod sa Merida. Apar unsay nahitabo ang budget sa edukasyon pertirang gamaya nga supposed to be atong tagaan o budget ng edukasyon nga maghimo ta o mga scholarship program sa atong lungsod sa Merida kay atong mga ginikanan maglisod ta mag-abot sa pagpa-eskwela sa atong mga kabataan. Kaya naghibaw mo o makatiwas ang atong mga anak dako kay nang garbo sa ginikanan dako puna ang matabang sa mga anak nga mahawas sa kalisod ang mga ginikanan. Kay inyo nakita kung ang mga anak way eskwela wa mo eskwela yan na karon naminyo pagkahuman na mangitag kuan panginabuhi unsa may buhaton sa mga anak nga wa katiwas sa eskwela mayon nay bilin sa din ako akong anak kay mangita kong trabaho nay pabaylo ako kwarta kay ako ipalit og gatas nay pabaylo ako na kong pila ka kilong bugas kay wa ko ipakaon sa akong anak di ba? Pero inyong anak naka-eskwela, nakagraduar, nakapangita o may trabaho, muna'y mukot, naipalit nga itong bugas, naipalit dito ice cream, manicure po diha, nga paputol si mo, karong magwapa ka. Ha? Tinood ba na? Kamo, di mo makarelate na mga ginikanan? Ha? O kang imong anak ng ka-eskwela, niya makakuha o mayong trabaho, naku kay nang garbo sa ginikanan, naku kay na matabang sa pamilya, kay siya na siya mutabang sa may suod para maka-eskwela, para mahawas sa kalisod ang pamilya tungod kay ang mga anak na ka-eskwela. Education is the best equalizer sa atong mga katawhan din sa lungsod sa Merida. Kay doon na kay edukasyon, maka-equalize kay nga no makakita kag maayong trabaho. Karon, mangita kag trabaho, bisan sa kay sano, pagkita ka doon na kay diploma, naka-eskwela ka, unsa may nag-graduate nimo. Karon, di ba? Lisod kay pagpangitag trabaho. Pero magpolitiko ka, why di kinahanglan nga diploma, di mangutana ang mga tao nga, oh, nakagraduate ka, wa. Ang kinahanglan na, read and write. Masayot pa mangitag trabaho pagka-politiko kaysa mangitag ang trabaho sa mga kompanya. Tinaw na, dili. So ayaw mo panundok sa upang politiko nga musul ng politiko bisa gawa ng kauman. Kinahanglan inyong pilion katong mga politiko nga dunay sudang o kay parang mahawas makakita sila kung unsaon pagpasinso ang atong lungsod sa Merida. Tanawa po ninyo ang mga tao nga inyong pilion nga dili magnegosyo sa atong lungsod sa Merida. Kang ilang itanaw ang ilang kaugalingong bulsa, dili ang bulsa sa katawhan sa lungsod sa Merida. O pangita po mo o mga politiko nga lungsuranon nga nahigugma sa atong lungsod o sa katawhan dili sa lungsod, dili sa Merida, dili sa Merida. Dili itong mga tao nga minganhi lang diri aron magnegosyo para mapuno ilang bulsa o daoton ang mga katawhan kay wa sila nahigugma kang ilang gitanaw ang ilang kaugalingon, dili ang katawhan sa lungsod sa Merida. O kamo nakakita na o kinsa na ang kandidato nga nagtanaw nga nahigugma sa atong lungsod. Kay kami naaari kami din sa lungsod sa Merida. O kaya mo nang daoto na lungsod sa Merida, katuon mo asa may nagpuyo, pwede mo maadto dito nga giunsa man ninyo ang atong lungsod sa Merida. Pero kanang mga tawhana, nighumak ka daw sa Merida, mamiya na diri. Mula ngayon na dito kay wa sila mahigugma sa atong lungsod sa Merida. Tanawa, gidaot ang dito sa bukid, gipanguha ang bato, wa na siya pakialam o madaot ang kahit ang
ang environment diha sa lungsod. So muna magbaha sa Merida, perti nakuha sa baha sa Merida. Wa siya pakalam sa pag mga lunod ng mga tao diha sa Merida. Kang iya ra yun na ang iyang ganansya, dili ang kayuhan sa atong lungsod sa katawhan diha sa lungsod sa Merida. Sumuo na inyong tanahon kanang mga tao nga nagtanaw na higugma sa atong lungsod. Si Mayor Marton sa pila ka tuig niya, wa gina niya hilanti ang kinayahan diha sa magsanga kay nagkaibaw siya nga kung mo na mahugma sa babaw. Lunod yon ang atong lungsod sa Merida. Pero karon tanawa, ipagawa pa to, wa siya pakialam nga karon magbabaha lang, muuwan lang o kusog, wa na. Ang tubig diha sa lungsod sa Merida wa na patuhod na. Kapila na mi naagiig baha diha sa atong lungsod kay wa nay mga bato ang atong kabukiran dinhi sa atong lungsod sa Merida. Ang iyang himo nga karsada kuno kayuhan nito, pero ang karsada nga iyang gibuhat dili na kayuhan sa pagkatawhan sa Merida kundi kayuhan na kay that is road to my farm. Karsada na padung sa iyang yuta, dili padung kayuhan sa katawan sa atong lungsod sa Merida. Ang katong karsada dari sa kalunasan padong dito sa Bacow na rally ni Ismati ngutana si Congressman Richard asam nito akong 20 milyones nga gihatag karsada padong nga sa supposed to be katong karsada ha gikan sa Lundag padong sa Mati padong sa kalunasan kay gamay kay karsada palapdan ng tanan diha motong 29 milyones asa gihimo niya ang karsada dito sa kalunasan padung atos magsanga atos babaw nga way tao nagpuyo nga katawhan naara diri padung sa kalunasan Lundag kalunasan nga Mati kalunasan nga naa diha ang magagiagi ang motor andito sa babaw ang karsada dito gisiminto pero way mo agi hapit dito kayuhan pa na padung sa lungsod sa Merida kayuhan pa na sa katawhan dili na kayuhan sa katawhan kay kayuhan na niya kaya yuta tuwa dito sa babaw mo gihimuan niya ang karsada. O ang mga bato dito nga dagko labo na saka ni sa kalunasan nanay dagko ng bato wa na nahurot na bato diha sa kalunasan kay naa tuwa sa tumurulan niya butang ang bato diha sa kalunasan nga nakadaot sa kinayahan dinhi sa atong lungsod sa Merida. So manghinaot ko nga atong mga katawhan dinhi sa lungsod sa Merida magmatana nga dili man ni pagdaot ting amo kundi pulos di kamatuoran. Kamu mga katawhan ni Merida nakakita o nagbuka ang inyong mata kakita mo unsay nahitabo sa atong lungsod. Ang iyang ipanghambog ang reclamation area nga nakahatag kuno kayuhan dinhi sa atong lungsod sa Merida. Pila bang kastol ang iyadas lungsod sa Merida? Kinsa may niayo ang mga katawhan sa lungsod sa Merida or siya nga siya mo'y nagag-stall? Kinsa may na mga stall diha sa lungsod sa Merida? Pulos na taga-Ormo. Ang uban na mga parente niya na supposed to be kana reclamation area is for the people of Merida nga makakuha sila stall kay daghan kay nanindas merkado nato diha nga taga Merida nga wa sila stall pero iyang gibuhat dili taga Merida ang beneficiaryo diha sa stall diha sa lungsod sa Merida. Ang uban diha nagdoble na ang stall diha ibis usara ta kada owner na usara ta ka stall diha sa lungsod sa Merida dili na siya duhaon kay aron maapod-apod sa mga katawhan dinhi sa atong lungsod sa Merida. Apan sa iyang gibuhat, gitake advantage siya posisyon para sa iyang kayuhan, dili para kayuhan sa katawhan dinhi sa atong lungsod sa Merida. Tang-awa na ang boardwalk niya sa lungsod sa Merida. Aw ang siya kanang landscape niya. Ang landscape niya 6 million. Naanas program of works bisag imong tanaw. Makaprobar ko na anak because this is the program of works. Paghimo niya sa lungsod sa Merida. Di man ta mapatakag istorya kung wa tay ebidensya. Ang ako, iyaw tanan to bagaw nili kay mayon siya kapatakan ako istorya. Tungod kay doon na tay ebidensya na nana sa program ko 6 million na ang kanang dito sa boardwalk. Moro na, gitam na nagsakbot ko niya 6 million. Pero karon tanawag, yapasan. Sige na kung tanom diha kahoy karon. Pero ana, kumana, 6 million, nadawat na. Iyo nakita nga susperting gamay. Ang suga niya 80 ka buok nasa program of works pero inyo nang ipon pila ka solar lights diya sa reclamation area naras mga tribe pa. Asa man ang uban nga solar lights diha, di ba? Unya moingon sila nga makako nga issue na dili na issue kay dunay program of works at the same time ang mga katawhan bisa sila mo ihap diha o pila ka suga na diha
Klaro kay na nga sa 80 kabok, 30 ra kabok ang gibutang diha sa atong reclamation area. Asa man ang uban niya na ngunay pangutana giunsa man niya ang ubang suga diha sa lungsod sa Merida para diha sa reclamation area. O kinsa may nalkansiya na siya o kita mga katawhan diha sa lungsod sa Merida. Kita kay atok ng kwarta nga buhis diha sa atong lungsod sa Merida. Wa niya ang pingi ang kwarta sa lungsod sa Merida nga mobalik dito sa katawhan nga taga Merida. Karon paghimo na mong budget sa 2025. Ang tanong, among ibutangan ng budget ang tanong, at the end of the year, mudawat ang tanong ng tag 1,000. Ang BHW, pila ra ang BHW? Ang honorarium sa BHW, tag 250 per month, 750 per quarter. Unya, moingon ang mga BHW, inig-meeting pala nila, o silang committee, hurot na ilang 750 sa tulong kabuan. Karon among ihimo, giduple na mo, ang sweldo sa BHW, ang honorarium nga madawat nila diha sa lungsod sa Merida. Instead of 750, among 1,500 ang honorarium sa BHW diha sa atong lungsod sa Merida. And we plan nga katong mga BHW nga accredited diha sa DOH sa atong RHU nga bisan pa kinsay makapitan nga di na unta mailisan. Kay uban ilisan ng BHW ug lain na po'y kapitan. Ang problema ang DOH na problema sila kung saon pagkuha sa data sa kada barangay. Kaya ang mga bagong nagpuli wa pa ma-accredit sa DOH, wa sila kaybaw unsay ilang buhaton. So muna nga amo unya at the same time dunay mga BHW nga maglisod na tawag lakaw nga to sa kabukiran kay daghan may trabaho ang BHW. So muna among gipaninguha nga i-increase ang sweldo sa BHW, hopefully o tagaan may swerte karong Mayo 12 amo pa nang pa-upturn og 3,000 iduble pa gyud 3,000 ang sweldo sa BHW kay daghan ang trabaho karon ang mga BHW sa kada barangay. During our seminar si Governor Rico Titilia nag-ingon nga ang Tacloban nga hospital ang sa BSU nga hospital sa Tacloban nga kuan dili na sila modawat og pasyente kung why recommendation gikan sa BHW kay mapuno na ko ng hospital niya uban gagmay ra day kayo mga samadra that online dito. So munang ipaagi nila sa barangay nga dunay recommendation sa BHW unya ngari sa kuan RHU usa pa mada dito kinahanglan dunay recommendation nga ang mada dito katurang mga dagko nga sakit kaya ron dili mapuno ang hospital dito niya mga gagmagikag may raday nga mga sakit ang mada dito. So nagtikadaghan na ang trabaho sa BHW and the BHW deserves sa increase nga ilang ipanginahanglan kaya among nakita unsa kadaghan og trabaho ang BHW sa kada barangay. During COVID-19 among nakita ang BHW nga sila taon ang risk diya sa atong mga BHW. Pero doon na ba'y pasalamat ang mga tao sa BHW. So muna, as reward, kami sa konseyo, kami, among gipunan ang sweldo sa BHW to 1,500 and hopefully 3,000 in the next year. Unya, before we proceed, I would like to recognize the arrival of our Honorable Congressman Richard Gomez. So manghinaot ko, labi na din sa Barangay Macaryo, nakahibaw ko, nakamarites na mo kung saan itabo diya sa atong lungsod sa Merida. So manghinaot ko, nga ang Team RNV, karong May 12, inyo unta, MDT, sorry, MDT, ako ramong liga na ito kay parang makamata mo, kaya ko ba nagduga-duga niya? Yeah? So, mahinaot ko na Team MDT 13-0 karong May 12 kay atong ayohon ang atong lungsod sa Merida. Atong palamuon ang atong lungsod sa Merida. Ang
ang ilang ipanghambok, nagtuo sila nga sila ray kamao mo palambok sa atong lungsod sa Merida. Nakaminaw sila sa mga taga-lungsuranon sa lungsod sa Merida nga dili makapalambok. Kita atong palambohon ang atong lungsod sa Merida. Much bigger sa iyang gibuhat diha sa atong lungsod sa Merida because we are more intellectuals and we know the needs of the people of the municipality of Merida. Nakasalamat o may gabi kanatong